Problema karon ni Marisa Fontanilla nga taga Agdao, Davao City ang kalit nga pag-usbaw sa presyo sa bugas matag kilo. Hilabi na nga PWD ang iyang bana ug wala sila igong pangita aron makasugakod sa ilang inadaw-adlaw nga panginahanglanon. Kay ang kanhi tag kapin 40 pesos nga kilo sa bugas, hilabi na imported, misaka na ngadto sa tag 50 o kapin 50 pesos kada kilo. Ang kanhi tag 950 pesos nga sakos sa 25 kilos nga bugas, karon ana sa kapin 1,100 pesos. Tungod sa pag-usbaw sa presyo sa bugas, daghang konsumidor ang mingaab sama ni Marisa. Sus, grabe jud kamahal ang bugas ron ba karon, labi na kami. Akong bana PWD, wala mi pangita. Alam na, pait kaayo eh. Hastang taga-obrero nga si Nancy Feliciano na balaka tungod sa kamahal sa presyo sa bugas. Murag lisod na jud kaayo gi-increase pa ning bugas kaysa kalisod sa punahon karon ba nga mahal tanang palaliton pero ang sweldo mao lang gihapon wala nag-increase. Tapos halos tanan apay mga bat. Nya unsa naman parehas among mga ultimo lang makaya dahil ni namo. Parehas ani ginagmay na lang among ginapalit nga bugas kay pang-adlaw-adlaw lang jud namo nga makasugakod mi. Dili lang sila Marisa ug Nancy ang namroblema sa pag-usbaw sa presyo sa bugas kay apektado sab hasta ang mga gagmayng negosyante. Sumala sa mga negosyante og bugas sa Agdao Public Market, daghan ang supply sa bugas pero ang problema misaka ang presyo sa ilang kumprada matag sako sa bugas gikan sa ilang supplier. Mopatong gyud sila og gamay sa presyo sa matag kilo sa bugas nga ilang ibaligya aron dili malugi sa ilang kumprada. Dugang nila na pulo hangtod 20 ka sako sa bugas ang ilang ginakumpra sa ilang supplier aron dunay ikabaligya sa ilang mga konsumidor. As far as I know, sir, kay naibalita nga mag-stop og kuhag imported na bugas starting September 1. So, murag karon ang mga supplier nag-stop hinahinay na sila kuhag bugas tapos mo nang cost nga nung nagsaka ang bugas. Okay lang man, sir, kaso mahurot man gyud ni atong imported no, so wala na tay ikahatag nga bugas nga imported sa uban nga nakauyon pud sa imported. Kagamay po siya i-stock sa pagkumpra o kanang sa customer wala pong uban kay ang ilang budget makulang naman. Kahinumduman nga temporaryong gipaundang ni President Ferdinand Marcos Jr. sulod sa 60 ka adlaw ang rice importation. Ang suspensyon sa pag-angkas sa bugas magsugod sa Setyembre 1 ning tuiga. Tinguhan ini nga dili madihado o malugi ang mga lokal nga mag-uuma sa nasud hilabi na karong harvest season. Subay sa report sa Department of Agriculture, base silang forecast nga gilaumang mutaas ang domestic harvest, dugang pa ang taas nga stocks sa bugas nga NFA. Sumala sa Malacañang, paagisab nila kini aron maproteksyonan ang mga mag-uma sa mga abusadong trader. Ang nahimong desisyon ni Marcos resulta sa iyang pagkonsulta sa mga miyembro sa iyang kabinete nga kauban niya sa iyang pagbisita sa India niadtong miaging mga semana. Sumala ni Marcos, dili pa panahon aron isgutan ang pagpataas sa taripa sa mga imported nga bugas. Una nang girekomenda sa DA ang pagpatuman o ginahinay nga pagpataas o rice import tariff nga naninguhang mabalanse ang panginahanglanon sa mga mag-uma ug mga konsumidor. Panawagan sa mga konsumidor ug negosyante sa gobyerno. Nihangyo lang unta ko nga dili lang unta nila taasan pud ang kuan kay murag dili na jud ni makaya sa mga parehas sa amo ang mga ultimo lang pagkatao. Nga hinaut unta nga ibaba-baba po nila ang presyo og Pangulong BBM, kanang ipababa nimo ang bugas kay karon perting mahala sa bugas ba maglisod mi unsaon namo labi na kami wala mi klarong pangita. Gusto namo ipababa ang bugas ba kung unsaon na pagbaba karon nga nagkamahal naman ang bugas ron. Nang maka-afford jud mi sa bugas nga imuhang gipangkuan ba nga grabe na kay kamahal. Nya nangita mi asa na timong bugas nga tag 20. Hatagan lang pud unta mi og kanang murag subsidy para makahatag pud mig barato nga bugas sa consumer. Naninguha ang mga consumer nga moubos og balik ang presyo sa bugas aron dili sila magpait. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.